Madam, nagtugo ni mong mami. Bantayan daw ang tindahan. Ano to, Yaya? Nawagi mong mami, nga bantay ang tindahan. Kaya ang tindera nag-abroad. Naunsa naman ni Yaya? Ako'y madam. Ngano ako may pabantayon? Lisod pud kay madam. Ako'y magbantay. Kaanak ko na ko. Ako na, Yaya. Buntis-buntis tayo, hindi na katrabaho. Dapat mag-file na kag-leave, Yaya. Pasig masulta ko anay mong pag-anak, Yaya. Ayaw ka bala ka, madam. Nga nag-apilhit man ko. Ambot lang pud, madam. Ginahulugan ba nimo? Ginahulugan nimo akong pilhit, madam, ug pag-ibig. Ambot ka, mami, Yaya. Pangutan na siya. Okay, madam. Pangutan na lang pud imong mami, ha? Ako na nung una sa guan. Madam, atuha dyan ang tindahan, ha? Wala'y nagbantay dito, ha? At kitoy. Ha? Tapoy. Tol, ano ka dira, Tol? Ay, tayo, Tol. Ah, very good, Tol. Dapat to, Tol. Ligo, Tol, ha? Kay bulingit na kayo ka. Sakit, Tol. Wala, Tol. Palitan ta ka. Ug snack, Tol, ha? Yeah! Kaya, dyan! Salamat, Tol. Ikapoy. Kamingaw, oy. Asa man ang tao diri sa among lugar? Isa na kadlaw, bawa pa ko halin. Madam, kapalita gud ko soft drinks, be. Ay, wala may soft drinks, de. Unsa na day, baligan ninyo, madam? Magig sarap, joy, pang ugas sa plato, wings, munggos, de. Soft drinks man ako gipangita, madam. Kay pasakon na ako si Tol. Ayaw nagpangita pag wala diri si De. Kung unsay makita nimo, mauray palita. Ha? Lain pud, madam. Kung pasakon na ako si Tol og wings. Pwede man si De, para magbula-bula na yung baba. Ah, grabe pud, madam. Harsh man pud kayo ka. Alangan si De, mapalit man pud kag wala sa amua. Ay, tama. Napadiki utang si Dino. Bayaran lang nako na, madam. Kung makita na nako, tung namikat na hapon. Na, kanus-apa na si De. Sa lalong madaling panahon, madam. Ay, uli na lang dito si De. Nagdanggo ka si De. Uli na lang ko, madam, ay. Huwag mo kay lami. Oy, si De, ketchup na ko na. Ay, mo rin yung ketchup, madam. Sorry, madam. Kapit pa madisgrasya kong ketchup. Tol, baka may soft drinks, Tol. Oh no! Bato, tato, Tol. Ugma lang ta mag-stock, Tol. Tol, hapit ka, tabi. Bata, ha ha ha.